Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including Resurrection Power. Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Your Love. My refuge. My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth, and I will be still. Song of Freedom. Your reign. This is the song of freedom. Make things new. I'm going back. I'm going back. I'm going back. Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We give you praise. Praises, all honor, glory and power belongs to a God who's enthroned. We give you praise. The Fourth Man. Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. With additional bonus track from Onboy and Kimi Naive TV called Shana Ba. Available for digital downloads, so grab your copies now for 299 pesos.
nga mga bata, makita na to unsa ang nakatunan nila, unsa pud ang gitudlo diha sulod sa atong panimalay. Mugawas o mugawas gyud na, no? Sa atong ginahuna nga ang ginikanan unta mga kanana ang nagdala nining mga bata mo'y muhalad og awit apan wala kapugngi ang kamatuoran, nagpakita ba nga nagsugod diha sa panimalay nga kini nga mga bata gitudloan, gipa-experience nila kung unsa po sila kaniadto samtang nga gamay pa sila, unsa ang ilahang kananaang pagdaig, pag-awit ngadto sa tong buhi nga Dios, paghalad o mga awit o ang ilang mga bata gitudloan sad. So ang pag-disciple mosugod gyud diha sa atong panimalay, dili dinhi sulod sa simbahan kundi dili sa atong panimalay. Kanato ba nga mga ginikanan diha na magsugod, no? Sa nagapaminaw ko sa awit, no, nga atong bata sa ilahang gihalad karon nga kabuntagon, moingon ako sa kong kugalingon, tama na. Dili na ko motindog, dili na ko mobarog pagwali ron. Tungod kay kato palang daan ba, naa na ang mga punto, naa na ang kamatuoran nga kung ikaw, kung ang imong lawas nahimo ng templo sa Dios, never gyud ka makaingon ba nga gipasagdan ko sa Ginoo. Never gyud ka makaingon ba nga wala may Dios. Hain naman ang Ginoo, hain naman ang Dios. Dili ka makaingon. No? Declaration sa usa ka bata og bisan kanimo ba ikaw karon sa samtang nag-awit tong mga bata karon nga kabuntagon, gibati ba nimo? Ikaw ba mismo makasulti wala gyud ka gipasagdan sa Ginoo? Wala gyud ka gibiyaan sa Ginoo? Kanunay ka nga gihuptan sa Dios ug usa na kakamatuoran nga naa na ang Ginoo kanimo. Naa na nagpuyo ang Dios sa imong kasing-kasing. Usa ka pagpamatuod lang naa siya nga ang Dios anaa kanimo. Dili gyud kaniya biyaan, dili kaniya pasagdan. Mao na nga niingon ko, tama na. No? Dili na kinahanglan pa mo barog ko, dili na kinahanglan nga muwali ko karon nga kabuntagon kay bisan sa mensahe pa lang sa awit, tuwa na ang mga punto. Naa na gipadayag ang mga punto nga itudlo sa Ginoo alang kanato nini nga kabuntagon. No? Last Sunday nagtudlo ta being kanang naang the temple of God. Doon nagyoy mga kanang pagsusi. Doon nagyoy kanang naang tan-aw na to kinahanglan sulayon diha sa imuhang kinabuhi. Unya kinahanglan dunay kanang atong padulngan. No? So I hope nga kanang naang ato to nga kanang naang ingon na nadumduman, no, ang kanang naang mensahe last Sunday nga dunay kanang pagsulay, dunay pagkanang ang pagsusi diha sa templo sa Dios, which is ang imong lawas na himong templo sa Dios. Asa ta mo konsulta ngadto kang Dr. PH. No, Dr. P kinahanglan atong konsultahon na. Karon nga kabuntagon magpadayon tas pagtuon sa pulong sa Dios ug agig pagtahod sa pulong sa Dios, hangyoon ko kamo sa pagtindog. Makita diha sa ikaduhang Korinto, sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga Korinto. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17. No? So ngadto sa 18. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to 18. I know 17 memoryado ning ni Asia labi na ni adtong kanang nabautismohan na, no? O kadtong magpabautismo pa kauban ni, no, diha sa pagtuon sa pulong sa Dios, no? Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 17 ngadto sa 18. 2 Corinthians chapter 5 verse 17 to 18. Nagingon siya, anyone who is joined in Christ is a new being. The old has gone, the new has come. All this is done by God, who through Christ changed us from enemies into His friends and give us the task of making others His friend also. Sa Cebuanon, ingon siya, kay bisan kinsa nga nahiusa kang Kristo, bag-o na siyang binuhat. Ang daan miagi na, og ang bag-o miabot na. Gibuhat sa Dios kining tanan, og siya usab ang nagpasig-uli kanato ngadto kaniya, pinaagi kang Kristo,
o gihatagan kita niya sa buluhaton sa pagpasiguli sa uban ngadto kaniya. Mao kini ang pulong sa Dios, magaampo kita. Dios nga labing gamahanan nga among dakong pagtahod, pagyukbo diha kanimo tungod sa pagtugot nga ang imong mga pulong karon na abli nganhi sa among atubangan ug among nabasa. Paghatag kini og dako nga pagtulun-an, paghatag kini og dako nga pagtudlo diha sa among matag usa ka kinabuhi tungod kay kami masalaypon man. Giangko namo Ginoong Dios nga daghang mga higayon nga kami musipyat, daghang mga kahigayonan nga kami makahimo og mga pagsupak bisan pa sa imong mga pulong. Apan karon nga higayon Ginoo naghangyo kami. Kay imo kaming tudluan ang among kinabuhi, mahimo nga tulid ang among kinabuhi, mahimo Ginoong Dios nga usbon pinaagi sa imong mga pulong. Salamat Ginoo nga imong giyahan bisan pa ang imong alagad karon. Pamuhimo og mga pagtudlo sa matag usa. Salamat Ginoong Dios nga imo kaming ikurik. Salamat Ginoong Dios ang among kinabuhi. Ikaw na ang magadumala niini. Among gisalig ang talan diha kanimo. Among gitugyan ang talan. Pinaagis pangalan ni Ginoong Jesus. Amen o amen. Magapong ko kita sa makausap pa mayong buntag sa tanan, no, labi na sa tong mga bisita usab. Kung lantaw na to ang kalibutan, daghan kaayo og mga saad, no, daghan og mga saad nga gihimo ang kalibutan, no. Kung ikumpara na to sa saad sa Ginoo, kung atong lantawon pagbalik ang Biblia, kung atong pagatun-an ang Biblia, dunay daghan nga mga saad nga gihimo ang Dios alang kanato. Apan niini nga kabuntagon, mukutlo lamang kita og tulo ka saad pasalig sa Ginoo alang niadtong mga anak sa Dios. Isip gidawat nato si Ginoong Kristo nga maoy Dios ug manluluwas sa atong matag usa ka kinabuhi. Nagpasabot na nga ang Dios na si Ginoong Hesus na mao ang nagadumala niini. Dili na kita sumala sa atong gibasa kaniya ang kausaban sa atong kinabuhi miabot na. Ang katungdaan nga to nga kinabuhi gipadapli na, gisalikway na. So nagpasabot kay gisalikway na nang naasya, dili na ikaw. Dili na ikaw ang nagadumala. Dili na ikaw ang tag-iya karon. Dili na ikaw ang nagamuntar o nagahawid sa manubila sa imong kinabuhi, kundi si Ginoong Hesus na. Bag-o na nga kinabuhi ang anaa kanimo. So kinahanglan ampingan ni asya nga kinabuhi. Kay kini nga kinabuhi gihimo nang nga templo sa Dios, kinahanglan ampingan kini. Makit-an kining ni asya giunsa nato ni pag-amping. Tungod kay dunay mga saad ang Ginoo alang kanato. Alang sa templo sa Dios, dunay gihimo nga saad o kini nga saad dili gyud ni nato ingon ikakumpara diha sa kalibutan. Kanang giingon nato ba nga saad sa Ginoo nga dili gyud mahitabo alang kanato. The I will never promise of God in His temple. Tungod kay kita gihimo ng templo sa Dios, dunay saad niya kanato nga dili na gyud. Ingon ta dili na gyud. No? Dili na gyud ka mag-inusara. Sa dihang gidawat na nimo si Kristo sa imong kinabuhi, sa dihang siya na ang kananaang nagadumala niini, dili na ka, wala na ka mag-inuswara sa imong kinabuhi. Siya nagasaad, you are not alone. Si Ginoong Hesus nag-ingon, ipasiguli na kita. Siya na ang nagpuyo diha sa tong kasing-kasing. Muingon ta, ako nang gidawat si Kristo sa akong kinabuhi. Giunsa nimo pag-prove nga si Kristo ana-anak kanimo? Giunsa nimo pagsunod si Kristo sa imong kinabuhi? Muingon ta, daghang kay muingon, yes, ako nagatuo kang Kristo nga siya nagpalansang dito sa cross, pero wala magpakamatay ha. Kay kung ang pulong nagpakamatay, sipyat usahay
ang mga alagad si Ginoo sipyat usahay ang atong pagtuo. Moingon ta, nagpakamatay si Kristo tungod sa atong mga sala, tungod kay ang pulong nagpakamatay tinuyuan. Gituyuan na siya. So, pulong nagpakamatay, gituyuan, nagpasabot, pareho ran sa kanang naghikog. Wala gituyuan. Namatay tungod sa imong sala. Wala nagpakamatay. Dili tinuyuan ang kamatayon. Kay kung tinuyuan, maunang moingon ta, kung naghikog, impyerno gyud ang palungan. Tungod kay tinuyuan man. Namatay tungod sa imong sala. Gilansang dito sa cross tungod sa imong sala. So nagpasabot ng naa siya, bisan sa imong pagkamakasasala, wala ka mag-inusara. Tungod kay duna na ana-ana si Kristo, miabot na ang bag-ong kinabuhi, ang kaniadto nga kinabuhi, milabay na nang naa siya. Milabay na naa siya, nagpasabot, wala ka mag-inusara. Ingon siya, I will never leave you nor forsake you. Dili ka pasagdan sa Ginoo. Usa ka saad sa Ginoo. You are not alone. Wala ka mag-inusara. Ingon siya sa Deuteronomy chapter 31 verse 6. Ingon siya dito, be determined and confident. Do not be afraid of them. Sa lihang nakig-away ang mga Israelita, nisaad ang Ginoo sa kanila. The Lord Himself will be with you. He will not fail you or abandon you. No? Pag maligon ka mo o pag maisugon, mauni ang pagdasig ba? Luyo sa mga problema, kung doon na may moabot sa atong matag-usa ka kinabuhi, hinumdumi, templo na kini sa Ginoo kining atong kinabuhi. Hinumdumi nga dili makatandog ka ng mga pagsulay, dili makatandog ka ng mga pag-asdang sa kalibutan sa imong kinabuhi, tungod kay ikaw wala mag-inusara, ang Dios anaa kanimo. Ingon siya ang iyang panambagon, pag maligon, pag maisugon, ayaw ninyo sila kahadluki, kay ubanan kamo sa Ginoo nga inyong Dios. Dili kamo niya pakyason o biyaan. Pulong dili pakyason, dili biyaan, nagpasabot, wala ka mag-inusara. You are not alone. Dili ka niya pasagdan, no? Dili ka niya biyaan. Sa dihang ato lang gidawat si Ginoong Jesucristo sa atong kinabuhi, ato nang gitugutan nga siya na ang magdumala niini. Now, kay imo mang gitugutan nga siya ang magdumala niini, ngano nga maningkamot pamanggyud ka sa imong kaugalingon? Usahay ang mentalidad sa tao, sobra ang imong pagpaningkamot kaysa imong pagdangop ngadto sa Ginoo. Amen. Daghang mga kahigayonan o daghang mga kinabuhi sa Kristohanon, nanubra ang imong tinguha. Ang imo ha, klaro yun na, imong tinguha, kay imong tinguha, nagpasabot, asa na ang Ginoo? Asa na ang Ginoo? Asa man ang imong gina-aplikar diha, nga ang daan nimong kinabuhi, gibiyaan na. Welcome sa bag-o nga kinabuhi. Gi-welcome mo ang bag-ong kinabuhi. Pero asa man karon? Gipadaplin ra. Ang bag-ong kinabuhi, kinabuhi uban kang Kristo. Ang bag-ong kinabuhi, si Kristo na. Mao ang nagadumala nini. Dili ba kay hap-hap? Usahay mo ingon ta, dugay na nga Kristohanon. Pero kumusta ang kinabuhi? Naa pa sa kalibutan. Karon lang nahimong Kristohanon kay naa sulod sa iglesia. Karon lang nga nahimong Kristohanon kay naa ang kauban diha sulod sa simbahan. Pag abot sa gawas, kumustahanon na. Pag abot sa gawas, kumusta ang kinabuhi? Nawala na ang pagka-Kristohanon. Naa ba ang pagtulunan? Kinahanglan magmalig-on ka. Kung ang Dios mo'y dumala na sa imong kinabuhi, kung ang imong kasing-kasing gitugyan na nimo ngadto sa Ginoo, kinahanglan magmalig-on ka. Ingon ang Psalms 73:26, my mind and body may grow weak, but God is my strength. He is all I ever need.
Kana ba nga deklarasyon ba? Kana ba nga pagpanugyan? Maluya man ang akong lawas, apan ang Dios mao ang akong kusog. Ang Dios mao ang akong kusog. Dili ka angay mabalaka. Kana nga deklarasyon ba? Ato ba nang gibati? Kana nga deklarasyon ba? Ato ba nang napasika diha saad sa Ginoo? Dili kaniya biyaan, dili kaniya pasagdan. Sahay mo abot ang kaluya. Tandugon ta diha sa itong mga kauban sa trabaho. Mahimo na po dayon nga muuyon ra po ta dayon. Mupaling ra po ta dayon. Remember, ang mga pagsulay naamag yun na ba? No, sa atong hisgutan last Sunday, templo ka sa Ginoo pero wala magpasabot nga dili ka moagi og mga pagsulay. Dunag yoy mga pagtayog, dunag yoy mga pagsulay sa tong kinabuhi. Apan angay natong hinumduman, moabot pa ng kanang naasya ang saad sa Ginoo. I will never leave you nor forsake you. You are not alone. Mao na siya ang dako nga pasikaran o mao na ang pagtulunan. Isip templo sa Dios, you are the temple of God. You are not alone tungod kay naa na ang Ginoo kauban nimo. Siya ang kauban nimo. Dili ka angay mabalaka. Maguol ta tungod niini nga kalibutan. Maguol ta tungod kay dunay mga kabugaton. Maguol ta tungod kay dunay mga kakulangon. Then dili dapat na imo kagulan. Ang klaro nga saad tungod kay templo na ka sa Dios, wala ka mag-inusara. Siya kauban nimo. Mao na ang klaro. I will never promises of God. I will never leave you nor forsake you. Kamatuoran, wala gyud ka nag-inusara. Next, kung nahimo ng templo sa Dios ang imong kasing-kasing, you have peace of mind. Maangkon nimo ng kalinaw di sa imong pangunaw. Dili na lang kaguliyang, dili na lang kaguol. No? Ingon siya dito sa Isaiah, patod pa sa Isaiah chapter 54 verse 10, the mountains and hills may crumble, but my love for you will never end. I will keep forever my promise of peace, says the Lord who loves you. Mga tumpag man ang kabukiran, ingon man ang kabunturan. Apan ang gugma ko kanimo dili gayud mulubad. O dili usab mahanaw ang akong kasabutan sa pakigdait nga akong gihimo uban kanimo. Nag-ingon ang Ginoo nga nahigugma kanimo. Samtang kanang ang namalandong ko niini nga mensahe, samtang namalandong ko niini nga text ba, nakadumdum dayon ko sa usa ka saad, sa usa ka ulitaw ngadto sa dalaga. Makarelate niini kadto man kanang ang karon kanang ang sa amo apa nga mga bats ba sa mga kanang nasundan namo ba nga generation. Mao ni makarelate aling ni Asia. Samtang nagbasa ko ni, wow, kanindot kaayo. Usa ka balaknon nga saad sa Ginoo alang ni adtong iyang mga hinigugma. Tan-aw gud umayo sa Cebuano ta para maklaro gyud kayo. Ingon siya dito, mga tumpag man ang kabukiran, ingon man ang kabungturan, apan ang gugma ko kanimo dili gayon muluban. Nindot kayo nga saan? Labi na yun ang mga dalaga mo isaran. Wow, ingon na yun. Kuhaon ako ang mga bituon o kanang bulan. Aron lamang akong dalhon diya kanimo og ikwintas. Pero pag human di ay pagkaminyo na, tinuod yun, lagi bituon. Bituon man kay naigo naman kumo. Ang kamatuoran nga kung ang tao mo saan wa, pakyas yun. Pakyas yun. Klaro mo yun na siya. Tuwa yun. Nagyo bitoon. Laguman. No? Laguman. Ikaw daw maigo daw. Di ka laguman. No? Mauna samtang nagatuon ko ni, samtang nagabasa ko, nagkatawa ang akong kasing-kasing ba? Nga kanang namalandong, balak magyot. Perti yun kabalak nun kayo.
no? Balaknon kaya nga mensahe, mga tumpag daw ang kabukiran ingon man ang kanang kabungturan. O nya ingon siya daw, ang gugma ko kanimo dili gayud mulubad. Wow! Pagkaanindot kay pero kung imong pamalandungan dili tao mo nagsaad, ang Ginoo mo nagsaad niini. Duna bay kausaban, walay kausaban na, dunay dako nga kamatuoran. Dili mahanaw ang akong kasabutan sa pakigdait. Kana bang ang iyang saad kanato nga kalinaw, dili jud kana mahanaw. Dunay dako kayo og bugat, no? Dako og bugat nga saad alang kanimo nga kun ikaw anaa sa Ginoo nga kun ang imong kasing-kasing nahimo ng templo sa Dios gipuy-an na kini sa balaan nga espiritu, wala na kay mga kabalaka. Mabatunan nimo ang kalinaw sa imong kasing-kasing. Dili na kaangay maguol pa. No, nang naasya kay bisan gani ang mga bungtod, ang hisgutan diri nga mga bungtod, kana bang mutay-og kanato nga mga problema, kana bang muabot kanato nga mga pagsulay, dili na kini makahatag og kanana ang imong kabug-aton sa imong kinabuhi. Ang maghatag og kamatuoran nga kanana ang kalinaw sa imong mga pangununa, ang Dios lamang nga naa kanimo. Romans chapter 8 verse 31, if God is for us, who can be against us? Kung naa na ang Dios imong kinabuhi, kinsa pa man? Kinsa pa may magmadaugon? Wala na. Usahay pakyas man ta niini. Tungod kay dili lagi ta mo claim niya nang naasya nga naa ang Ginoo sa imuha. Tungod kay nahimo namang templo sa Dios ang imong lawas, ngano nga mahadlo ka? Kana lang simple kayo nga pag-declare ba, if God is for us, then who can be against us? Kinsa pa man? Kinsa pa may makigbatok na to? Kung ang Dios anaa na ka na to, kung ang Dios na ang nagdumala sa imong kinabuhi, kinsa pa man ang makigbatok nimo? Wala na. Makabaton ka og kalinaw sa imong kinabuhi. No, sumao man ang naasya. Tungod kay nahimo kang templo sa Dios, mabatonan nimo ang kalinaw. No? God's peace is which is far beyond human understanding will keep your heart and mind safe in union with Christ Jesus. Sumala sa Philippians chapter 4 verse 7, no? Tungod kay templo namin ni sa Dios, ang saad sa Ginoo ba nga dili gyud niya wad-on ang iyang pakigsaad kanato nga mabotunan nato ang kalinaw. Mabatunan nato ang kalinaw. Mabatunan nato kana tungod kay ang Ginoo nagasaad, I will never violate my covenant of peace. Mauna ang sikan nga promise of God. I will never promise of God. No? So, I will never violate my covenant of peace. Third, you are secured. Kung ang imong lawas na himo na nga templo sa Dios, tuna na kay dako nga kanang seguridad. No? Ingon siya dito sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13. Ingon siya, every test that you have experienced is in this kind that normally comes to people, but God keeps His promise, and He will not allow you to be tested beyond your power to remain firm. At the time you are put to test, He will give you the strength to endure it and so provide you with a way out. Ang tanang tentasyon nga naagian ninyo, naagian usab sa kadaghanan. So nagpasabot, walay ka na ang ingon nilapas, walay gilaktawan sa tentasyon, naagian jud kining tanan. Kay ang Dios mutuman gayud sa iyang saad ug dili siya mutugot nga tintalon kamo. Take note, dili siya mutugot nga tintalon kamo. Oh, tintalon kamo labaw sa inyong madaog. Sa panahon nga tintalon kamo, maghatag siya kaninyo kusog aron kamo makalahutay ug unya makalikawas gikan niini. Kini ba nga verse, kini ba nga pagtulunan kanang ang nakit-an ba nato ni nga pinaagi niini
duna natay kasiguruhan. Bisag moabot man ang tentasyon sa atong matag usa ka kinabuhi, duna natay kasiguruhan. Dili ko kalimot nini, kini nga verse dili ko kalimot nini tungod kay gisir ni sa kanang laang nagmentor sa ako samtang batanon pa ko. Sadyang ni-decide na ko nga magpabautismo, wala gyud nila kalimti nga pagtambag sa kuha. Wala magpasabuhot nga nahimo na kang anak sa Dios. Wala magpasabuhot nga kanang ikaw magpabautismo na gidawat na nimo si Kristo, andam na kapagsunod sala kang sumala sa kabubuton ni Kristo, wala magpasabot nga excuse ka sa tentasyon. Mautoy gisulti ni pastor sa kuha. Nga ang tentasyon mo abot yun sa matag usa. Wala excuse, sumala pud sa gisulti ni Apostol Pablo ngadto sa Corinto. O sumala siyang gisulti. Maagian Dios sa tagsa ang tentasyon. So, samtang sa pagkabatan-on lagi, ingon si pastor sa kuha, wala excuse sa tentasyon, wala magpasabot ni nga kanang dili ka muagi o mga temptation. Muagi gyud ka anak. Pero ang kamatuoran nga kung anak na ka sa Ginoo, dili ka maka-experience og tentasyon nga dili nimo kaya. Gitugot ang tentasyon sa tuwa aron paglig-on. Wala magpasabot, gitugot aron nga ikaw kanalaang madala sa kalibutan, aron mo kuyog sa tentasyon. Kung dili gitugot na aron ikaw malig-on. Now, bantay ergon ang saad, walay tentasyon nga dili nimo kaya. Mao nay mga pagdasig ko kana nga mga pagdasig ko kana nga pagtulunan, buhi kana kanunay sa akong kinabuhi. Dili makabarog ning alagad sa Ginoo karon, dili maabot nga ako dunay kasiguruhan tungod kay kun wala ko tudlo ini. Ingon dayon si pastor, unsa man? Preparado na gyud ka nga magpabautismo? Decided na gyud ka? Yes, pastor. Decided na ko nga magpabautismo. Nakasabot na ko. Unya, kay wala may excuse sa tentasyon. Diana pa gyud. Bugnaon pa gyud ka ba? Bugnaon pa gyud ka. Kay mayo po anindot gyud kay ikastorya nimo to nga pastor, no? Unya, kay wala may excuse sa tentasyon. Andam ba ka pagdawat? Pastor, apil ang tentasyon gidawat nako. Apil na nang naa siya tungod kay dili na ako mo'y nagadala sa akong kaugalingon. Si Kristo na mo'y nagadumala sa akong kasing-kasing. Nganong mahadlo ko? Duna na ko'y dakong kasiguruhan. Yes, kita mang tanan, sumala sa iyong mga pulong, kita mang tanan, moagi og mga temptation, moagi na ang mga pagsulay, kita mang tanan. Pero, kay dili na ako ang nagadumala. Tungod kay si Kristo na mo'y nagdumala sa akong kasing-kasing sa akong kinabuhi. Ngano nga babalaka ako. If you are the temple of God, if your body is the temple of God, then you are secured. Dili na kaayong mga babalaka, no? Tungod kay sa to pang giskutan last Sunday, kanang kanang ingon nato, ang templo sa Dios kinahanglan jud sulayon sad. Kanang tan-awon sad. Dunay tulo ka pagsulay nga among giskutan last Sunday, no? Kon kanang ang alang sa kanang ang mga nahimo na nga templo sa Ginoo. Moagi gyud na o kanang giingon nato doctrinal test. O motong ingon ko nga Dr. P, no? Doctrinal test, moagi na siya. Moingon og kanang relational test. Moagi po na naa siya og kanang ang heart test. Ang atong kasing-kasing susihon og una. Unya atong relasyon ngadto sa atong isig ka tawo, susihon sa lang naa siya. Tungod kay nahimo naman kang templo sa Dios, susihan andaman lang na siya. Kumusta imong relasyon ngadto sa uban? Unya doctrinal test, ang imong nakatunan ba? Ang imong nakatunan diha sa pulong sa Dios. Dili kay doktrina sa kalibutan, kundi doktrina sumala sa pulong sa Dios diha sa Biblia. Yung tanga kanang ang dili pa mako-prepare, kun dili pa ka prepare din ayaw pag-submit. Tun-i og maayo ang pulong sa Dios. Kay kini nga mga pagsulay, kini nga kanang ang pagsusi sa imong kaugalingon,
Isa ning ni Asya paglantaw kung ang imong kinabuhi nahimo na bagyong templo sa Dios. Kung ang imong kinabuhi nahimong templo sa Dios, then walay excuse sa temptation. Do na gyud, no? Wala gyud kanang ang ingon nahimo nga Kristohanon nga walay mga pagsulay. Pero kung naa man ang naasya, dili ta angay nga mahadlok. Dili ta angay mahadlok. Ingon siya sa John 14 verse 27, "Peace is what I leave you. It is my own peace that I give you. I do not give it as the world does." So wala na akong ligihatag sumala diha sa kalibutan. Ako mao'y kananaang nag-angkon, mao'y akong tag-iya sa kalinaw. Do not be worried and upset. Do not be afraid. Ayaw kabalaka. So nagpasubot na, secured na ka. Ang Diyos mo'y muhatag o kalinaw sa imuhang kinabuhi. So naa ang kasiguruhan. Ingon siya, "I will never let you be tempted beyond what you can bear." Dili gyud tugutan sa Ginoo nga tintalon ka. Sulayon ka sa dili nimo kaya. So kay kaya nimo, nagpasabot ng nasya kay naa naman ang Ginoo sa imong kinabuhi. Wala naman ka mag-inusara. Duna na kay kasiguruhan. So unsa may moabot sa itong matag usa ka kinabuhi, tungod kay ikaw nahimo ng templo sa Dios. Karon susiha daw ang imong kaugalingon. Tinuod ba ang imong kinabuhi nahimo ng templo sa Dios? Tinuod ba nang naa siya? Ato bang gibati nga kanang naang wala ta mag-inusara? Ato bang gibati nga doon na na'y kalinaw? Basig doon na pa'y kasamok. Basig na apay kasamok sa tong kaugalingon. Then, Chris apatan awa daw ang imong kaugalingon. Tinuod ba nga nahimo na ning templo sa Dios? Kung kiniman nahimong templo sa Dios, then akong bation dili ko angay mahadlok tungod kay wala ko mag-inusara. Then ako pong maabatunan ang kalinaw tungod kay sinagsaad man nga dili gyud nagub-on ang iyang pakigsaad sa kalinaw alang kanato. Unya, sa ato bang kinabuhi kanang ato bang gibati nga doon na tayo dako nga kasiguruhan? Naa ba nang naa siya? Kung naa man nang naa nga kasiguruhan, kana bang ato bang gibati nang naa siya nga kung moabot man ang mga pagsulay, moabot man ang tentasyon sa tong kinabuhi, kanang doon na ba tayo kasiguruhan? Tungod kay ang Dios nagsaad man nato, kung tintalon man ta sa kalibutan, dili siya motugot o mga pagtintal nga dili nato makaya. So kana ang atong barugan, mao na ang kamaturan, mao na ang saad sa Ginoo alang kanato. The three I will never promises of God to the temple. No? Mao na siya ang dako kayo nga saad alang kanato. Gusto ka ba nga kanang mga kaguliyang kagubot sa imong mga pangunaw karon mawala na at aga nagkawasan? Then i-release na nga siya. I-release na. Kung tinuod nga ang Dios mo'y nagadumala sa imong kinabuhi, wala na kay angay kabalakan. Kung tinuod nga ang Dios nagapuyo na sa imong kinabuhi, then mabatunan na nimo ang kalinaw. Ayaw kahadlok, hadlok-hadlok man tanan na ang ingon-ingon, baksin-baksin nila ba? Ayaw kahadlok. Ayaw kahadlok. Ang akong panambagon lang, na kung panahon man nga kanang ang ikaw mismo, decided na ka nga magpatupok, ayaw kalimti. Ang Ginoo mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Ang Ginoo mo'y tag-iya sa imong kinabuhi. Siya mo'y magapanalipod nimo. Tanawa ra God, di ba pila ka klase nga baksin ang i-provide karon sa Pilipinas? Kana nga mga baksin pareho ba sila? Dili, di ba? Tanawa ra God, dili sila pareho. Karon dili po sila pareho o kanang ang ingon nato kanang epekto sa atong panglawas, dili ba? Now karon kung dili ka mosanlig ngadto sa Ginoo, kung dili nimo saligan ang Ginoo, nagsalig ka sa mga doktor, kanang mga doktor kinsa ang tag-iya silang kinabuhi? Kinsa pud ang tag-iya sa imong kinabuhi? Kung imong gituhuan
nga ang tag-iya sa imong kinabuhi ang Ginoo, kini nga kinabuhi karon, kini nga lawas nahimo ng templo niya. Iya gyud kang panalipdan. Dili ikaw ang magbuot sa baksin nga itupok si mo, pero ang Dios mo'y magbuot ana. Ang Dios mo'y manalipod ni ana. Ana siya. So ayaw ka balaka, ayaw ka hadlok, ayaw hasula ang imong una-una. Tungod kay nahimo na kang templo sa Dios. Protektahan kaniya. I will never leave you nor forsake you. Tagaan kaniya kalinaw. Dili yun niya gupon. Iyang pakiksaad ka na to. Tagaan kaniya kasiguruhan. Ang kasiguruhan nga dili yun ka tugutan nga hasulon sa imong panghunaw na. Kung dili ang Ginoo na mo'y mudumala nini. O kini ang pulong sa Dios nini nga kabuntagon. Tuguti nga ang Ginoo mo'y magdumala sa imong kinabuhi. Tuguti nga siya na ang maghari diha sa imong kinabuhi. Ayaw kawanga nga gihimo na kining templo sa Dios. Gamita kini. Gamita kini. Ginoong Dios, salamat kaayo sa gayon imong gitugot alang kanamo. Salamat bisan pa sa mga pagtulon-an imong gipadayag sa matag usa. Kini nga kinabuhi imo na kining templo. Busa Ginoo ngano nga magkabalaka man kini. Ngano nga mag-uol man kami. Ngano nga hasulon man namo nga among mga pangunahuna. Lord, ikaw ang tag-iya niini. Ikaw ang nagmugna. Ikaw pud ang dunay katungod sa pagbawi niini. Busa Ginoong Dios, amo ikaw ang gipasalamatan karon nga kabuntagon. Isalig na mo ang tanan, gipasalamatan ikaw sa pangalan ni Ginoong Jesus. Amen. We all have this hashtag relationship goals. Travel goals with friends. Selfie goals with fambam. School goals with classmates. Some happen, but some do not. So in this world of hashtag relationship goals, what could be your most meaningful one? Let us answer that by giving you some real talk about the realities of life. Firstly, God loves you. Yes, for real. In fact, He loves us so much that He gave His Son, Jesus, that we may have eternal life. Life that is meaningful and abundant. But most people aren't experiencing this meaningful life. We suffer from heartbreak, depression, family problems, you name it. It makes us wonder, is there really such a thing as a meaningful life? That's because we have a sin problem that separates us from God. The Bible says that every single one of us has sinned. And the penalty of this sin is death. Spiritually dead as we are separated from God. So we try to solve this problem, thinking that rituals, good works, and morals will be the solution. But all of those fall short. There's only one solution from God. The third reality is that Jesus Christ is the only answer to our separation problem. Jesus completely paid the penalty of our sins, leading us to a life united with God. Jesus even said that He is the way, the truth, and the life, and no one comes to the Father except through Him. He died and rose again, paving the way for us to God and life eternal. But is knowing this enough? No. Reality number 4 says that we must choose to place our faith in Jesus for us to be saved. We just have to have faith in Jesus. We don't need to add anything to it for us to be saved. Salvation is a free gift. And we can show our faith in Jesus by admit that you have sinned against God and that you need to be forgiven. Believe that only Jesus can save you and forgive you. Confess or declare Jesus Christ as your personal Lord and Savior, and put our trust in Him and His plans for us, giving Him full control of our lives. God is offering forgiveness and eternal life. This is our ultimate hashtag relationship goal. A meaningful life in Christ. And this is all up to you. Would you like to start this relationship with Jesus today? If you do, bring along with me as I lead you.
Lord Jesus, I confess that I have sinned against you. And thank you for dying on the cross for my sins. Today, I put my trust in you as my Lord and Savior. I accept your free gift of eternal life, and I surrender my life to you. Thank you for loving me. And from this day on, I choose to follow you. Amen. Recorded live, acoustic worship, The Fourth Man is the first brand new album of 1211, in collaboration with Hugot Cristiano, I'm So Blessed Daily, and some of the worship leaders in the Philippines. Featuring 12 new songs including Resurrection Power, Yeah, I've got resurrection power. Resurrection power. I've got resurrection power. Your Love, There is power in your name. There is power in your name. There is power in your name, Lord Jesus. My Refuge, My help comes from the Lord, the maker of heavens and earth. And I will be still Song of Freedom, till your reign. This is the song of freedom. Make Things New, You make things new. You make things new. I'm Going Back, I'm going back. I'm going back. Spirit You Lead, Holy Spirit, you lead. Holy Spirit, you lead. I will go. We Give You Praise, Praises, all honor, glory and power belongs to a God who's enthroned. We give you praise. The Fourth Man, Through the fire, you will never leave me. Through the years, you're the fourth man that I know. with additional bonus track from Ondoy and Kimi Naive TV called Shana Ba. Shanaba, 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 shanaba. Parang pwede. Available for digital downloads, so grab your copies now for 299 pesos.